Ay, may dala ko. Na, nagbili ito ng putpuro. Kailan? Ngayon? Dali para magsugba ng isda. Kanina pa lang. Kanina. Hanggang lagi daan gikuhaan nila mga tinaig. So, isugbaon nila rin. Internet. Si Teo Ronald kay nag-andam na sa rayo kay para sugbaan na mo. Iya pala ang gidagkutan. Then si Tia Janet kay nag-brush sa mo ang sana sugbaanan sarang kay taya. Saan? Yan ang gikuan, yan ang gibrasan og steel wool kay taya. Tagalog ang buwan eh. Buwan eh. Sugbaanan sa sarang. Dito raw eh. Si Tia Ronald kay panahon man og dagkot. Kay ang sarang na mga taya kay pakalayuhan sa kini taya. Idangdang sa kalayo ang mong sarang kanaw, idangdang sa kalayo kay may taya. May kalawang idangdang sa kalayo up ades. Di mga taya. Right, nagkalayo na ang amo ang sug kuan. Ready na ang among isda. Oh. Balay ko tungkol. So nga isda. Isdang malangsi og danglay. Kuha na mo pinain. Alisar na mo isugba. Lami. Kaya. Gidangdang sa namo sa kalayo ang masarang kay taya, medyo taya pero gikuskus ang nag-style ball ni Ate Janet. Sa idangdang para ma Sago din may prito. Ano ito? Magsugba ng isda. Malangsi og kita ba? Malangsi og danglay nga niluan ni Tio Ronald. Salamat igindoon mo daan. Kuha niya tinaigasang para sugbaan na mo. Kita ba guys vlog? Malangsi og danglay. Ano yun na Ito lang eh. kaya mo sinog ba guys? Kita naman. Hindi kita na bago. Ito na kita
Alay. Uwa. Ano guys, so kagaling unang bat sa mong sinugba, which is malangsi. Meron na ipa ako ng sugba ni Tio Ronald. Ang malangsi na yung apay kaduwang na batch. Tara ang gigalang malangsi na lang ogdang light ang nabilin 10 rupees sugba ni Tio Ronald. Okay, ano para sultan na mo niya ang line na lang nabilin. Dapat natin yung wow na dahil ay relo pa hilaw pa guys. Hilaw pa balik sa nato. Hilaw pa lagi. Hilaw pa hilaw pa eh. Dangin gusto ko dito. Ay gusto na din dito. Gusto na dito. Hindi sa dapin may uli pa yun. Enjoy pamungguran. Malatar lagi kaya lagi. Ibali lang sa dapin. Oh guys, habis na ito ang last batch na sinugba. Mahal na dahil manikaw man. Guys. Sebentar magkino eh. Magluto ka namang sinugba. Managluto ang mong kuwan. Managluto ang mong sinugbang malangsi o ano? Malangsi o danglay. Salamat mo. Kaya na sudaan. Beautiful is a sudaan.